Not guilty ang plea ni Pastor Apollo Quiboloy ug laing upat pa kakauban ng akusado sa giatubang nilang kasong Qualified Human Trafficking. Ani ang report ni Argil Relator. Nakasuot og protective helmet ug bulletproof vest, face mask ug sunglasses. Dihang niabot sa Pasig City Regional Trial Court, Branch 159, si Pastor Apollo Quiboloy, alas 7:40 kaganinang buntag, alang sa arraignment sa kasong Qualified Human Trafficking nga non-bailable offense. Kauban ng akusado sa maong kaso sila Jacqueline Roy, Crescente Canada, Pauline Canada, Ingrid Canada ug Sylvia Semanes. Sumala sa KOJC Legal Counsel nga si Attorney Israelito Torion, not guilty ang plea nila Quiboloy. Basta not guilty yung kanyang plea, okay? Wala matud pay sala sila Quiboloy, busa not guilty ang ilang plea. Wala na ni dugang og pahayag si Attorney Torion, sanglit ana-ana matud pa sa korte ang kaso. Una ang arraignment, gibutyag ni Quiboloy nga magpakalig-on lang ang iyang mga taga-suporta. Sir, message po sa mga followers niya, sir. Any message, sir, to the followers po? Tatag lang. Karong hapon, isa lang sab sila Quiboloy ug makauban ng akusado via video conferencing sa Quezon City RTC Branch 106 alang sa arraignment sa kasong child and sexual abuse. September 8 dihang nahulog na sa kustodiya sa PNP sila Quiboloy human ani sa 6 ka adlaw nga operasyon sa kapulisan sulod sa KOJC compound. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.